Hello vlog! Have a nice day! Yari kita diri Cebu sa Batang Peninsula. So nag-outing kami. So let's see, sinabad kita di sa nagabaligo. Ay, baby! Ay, baby! Ay! Ay, anay, be! Mau kauyon sang bagol. Kauyon sang bagol. Hello, wala lang kabatyag tugnaw pa. Hi. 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 Ang anak. Ay. Nong pidek, hay danay nong. Gano dyan sa abay-bay, guro nong. Gano sa bay-bay. Hi, baby. Yes, makadto kita di sa mag-asawa nga wala dito nga nagabulag ang lovers and pares. Hi! Mike! Lingi manta di. Yanot madagoy sa bay-bay na yung buhok. Hi! Hi! Lingi na. Kamu ang lovers in Paris? Hindi naman tawag sabad, wala. Nung asabi mo asawa, nung? Ay, ano na nga, gibiyanin mo may sa puto naman. Unang sa paligo. Ayaw pa nabiyag yun. Di kapoy na kong saot to. May ka? Bayda sila. Maluyan na sila. Karoon maligo mo na. Pagkagutom ba? Hi, baby! Ano? Hindi ko kaintindi! Ano to hapal mo? Malangoy tatos to nga! Agaw! Diyos ka! Amo na ang imo gusto? Amo na gusto mo? Ay, oo. Pila na kabayo na iles? Diba? Tatlo pa lang Tatlo pa lang Two. Ayo agad, sir. Masalaan ka ron. Masalaan ka. No. Apo sa mga kalipong. Hi! Wow, ambot na lagit. Agoy, te, ano? Last eye? Blam. Last eye na, last eye. Pait. Ay, namit? Namnam? Ay, hindi naging ko kasabor. Ha? Oh. Why na padaog sa bukid no nang magahat siya. Isa lang siya ron damo katabang sa iya. Abaw, te amo gidna iya. Tabon ay gidna. Dili mong apyan. Ito ko na sa